May suon ako ganing nadungog ni Parigaroy nga nagbasa siya sa Biblia nga Tagalog nga gikutlo niya gikan ni San Pablo, sinulat ni San Pablo nga nagaingon, hindi ba ninyo alam na ang mga hindi makatarungan maghari sa kaharian ng Diyos? Huwag kayong magpaluko ni ang mga immoral. Klaro kay ni may suon tinuod gini nga nahitabo na guni sa atong simbahan nga makita gyud nga naghari na gyud ron ang yawa nga ang yawa nigamit gyud siya og papa nga haron maguba gyud ang mga pagtulunan sa simbahan, lalo na sa pagtulunan ni Mother Mary. Ano ison kay nadungog og ako gani nakita sa kuan sa Facebook nga ako sa yung nabasa nga si Pope Leo XIV naingon gud siya nga dili gud ko redemptrix si Mother Mary, iya yung gi-attack nya dili lang pag-attack naman iya yung gisyuhan gideclare nga si Mother Mary dili yung ko redemptrix. Di klaro jud kay nga wag sila motuo ni Mother Mary nga mediatrix of all grace. Unya ang gibuhat ni Pope Leo nagprove na sa gisulti ni Saint Maximilian Kolbe nga niingon gyud si Saint Maximilian Kolbe atong October 1917 nga sa mabot nga panahon ang Batikan lingkuran na si Yawa, ang Papa mahimo nang sulugoon si Yawa. Di klaro gani magsuon prove gini nga kaning mga klases tao wa gani sila mga wa gani pamatasan kining klase nga opisyal nga karon nakalingkod diha sa Batikan. Kay wa malay tahod ni Kristo ug sa mga apostoles nga niingon maging apostoles nga wala gyud makausab sa mga pagtulunan sa simbahan nga ang mga successor dili gyud sila makahimo nga magbuhat sila kaugalingon lang doktrina. Di sa pwede nga ilang pangusbon ang mga doktrina, wa gini mo moana ang mga apostles kay bawaan tumisun intact na gyud na ang mga pagtulunan sa simbahan, wa gyud mga successor ana nga makausab o makadugang o makabuhat sila og kanang laing doktrina kay human na ang doktrina sa simbahan daog na mao na migsuon klaro kay magsuon nga piki gyud ang mga papahar nga gisugo gyud na sila sa Yawa kanang mga gikan atong Second Vatican Council ug kanang tanan na naaro kanang bag-o mga bishop da sa Batikan hasta ang mga pare gigamit gyud na sila siyawa kanang mga bag-o mga pare gigamit na siyawa haron ang mga tao mga saag sa pagkamuturan. Mo na migsuon nga bantay gyud ta di kita madigtuo kay ni ana ra bagud ang mga apostoles nabasa na sa Biblia nga bisan kami ilang ginang giangkon o ang mga anghel nga to sa langit manaog des kalibutan manudlog lahi ipakondenar gyud sila ipatunglo ipakundem suna ka na magsuon mao nay karo